ug naabot ako sa Royal Oceancrest Mactan. So mao ni siya ang iyang entrance. Dako kay iyang entrance, wide kaayo siya. So nasa mga 20 meters. So mao ni siya ang building sa nga ongoing. So ang kining nahuman na mao ni siya ang building A. Bare unit lang ni siya. Then ang iyang price is barato ra siya, barato ra siya. Ug ang kining kani siya, mao ni siya ay building B nga ongoing construction. Estimated niya nga mahuman is 2022 to second quarter sa 2023. So solo ni siya ka building, nya naa siya usa ka commercial area. So mao ni ang building A, mao ni ang building B, din ang building C and hidden area nya diha dapita ang mga amenities like swimming pool, clubhouse. So na diha ang kini diri nga area, kini siya diri. Soon mao ni siya ang last nga building, nga building B. Mao ni siya ay butan diri ang commercial. Nindot kay diri i-invest diri sa Royal Oceancrest Mactan kay doon lagid siya sa Basag Grand Mall. Naara siya sa mga 3 to 5 minutes. Then ang iyang equity is long term pa. Ang kini siyang bare unit is viable na lang ni siya og 1 year tungod kay almost hapit na ni siya RFO. So naana ni sila i-turnover ani nga unit. Kining building B, taas pang equity ani na siya sa 30 months to pay. So kisa to'y ganahan mukuha og building A or building B, kontak lang po sa 0915-510-6828 or sa 0933-868-3994 para sindenta mo sa mga details o sample computation. So katong naguna-una og invest, karon nga time mo inindot i-invest. So mao ni siya ang Royal Oceancrest Mactan. So mao ni siya ang iyahang bamboo entrance. Mao ni iyang bamboo. Nice strict na kain siya mahuman na. So, pakiton ta mo sa model unit o sa iya pakiton ta mo sa showroom sa iyang model unit o sa iyang actual unit o sa kanang deliverable niya sa bare unit o sa finished unit. So, sulod ta. Welcome to Royal Oceancrest Mactan. Mao ni ang perspective na amenities. Mao ni ang building A. So 15 floor ni siya, then 17 units per floor. Naani sa Sutungan Road, Barangay Basak, Lapu-Lapu. So doon ni siya gikan sa Grand Mall Basak. O mao ni siya ang iyahang entrance. Mao ni ang entrance sa Royal Oceancrest Mactan. So mao ni ang building A. So maato ta tan-aw ta sa showroom sa second floor. Naani studio unit. So mao ni siya ang iyahang parking area. Mao ni ang iyahang elevator, 2 elevators. So mao ni siya ang iyahang parking area. Then mutan-aw ta sa showroom. So kini siya, mao ni siya ang fire exit. Mao ni ang fire exit. Mao ni ang second floor. So naa diri ang showroom o ang mga unit. Mutan-aw ta sa iyahang actual o iyang model unit.
So first natong tanawon is ang 2-bedroom model unit. 2-bedroom floor plan. So mao ni siya 60 square meters. Dali, sulod ta. So mao ni siya ang iyahang model unit sa 2-bedroom unit. Ini iyahang balcony. So dako-dako iyang balcony. Mao ni iyahang living area o iyahang dining area. So mao ni siya ang iyahang first room. First room na siya. So mao ni siya ang iyahang second room. So mahog siya o mao ni iyahang master. For the past 20 years, all the while developing new skills and concepts to give our homeowners and partners. So mao ni siya ang iyahang toilet and bath. So naa siya separate siya. Mao ni iyahang bath area. Mao ni siya. Mao sad ni ang iyahang toilet area. Mao ni siya iyahang toilet area. So ang iyahang CR is isa ra siya, 2 ka rooms ug usa ka CR niya na siya access diri. Kini siya mao ni siya ang iyahang master na siya access. Na siya own access diri, then mao ni siya ang diri sa isa. Mao ni ang model unit sa 2-bedroom unit. So karon atong tan-awon ang iyahang model unit sa 1-bedroom. Mao ni ang floor plan sa 1-bedroom A nga 28 square meters. 1 bedroom and 1 toilet and bath. So, sulod ka. Wow. Mao ni siya. Nagsulod nimo na adiri ay iyahang toilet. Ang iyahang toilet ako yun siya. Mao ni siya iyahang toilet and bath. And pausad ni siya iyahang dining, living area. 28 square meters lang ni tanan. 28 square meters lang ni ang iyahang floor area ani. So mao ni yang 1 bedroom. 1 bedroom, 28 square meters. So karon mo tan-aw na pud ta sa iyahang deliverable unit. Nga kanang i-turn over jud sa inyo ha. So, mao ni siya ang iyahang hallway. Dinhi sa building A is puro ni siya bare unit. So, naapay mga available dinhi sa building A nga bare. Then, naapay available nga unit sa building B nga finished unit. Pero, gamay na lang siya. So, kini siya, mao ni siya ang deliverable sa 1 bedroom bare unit nga 28 square meters. Mao ni siya iyahang bare unit. Mahog lang siya kana mahog lang siya semi bare kay ang iyahang toilet is naka-tiles naman siya. Complete na iyahang tiles, complete na iyahang toilet. So ang kuha lang ani is partition o tiles. Mao ni siya ang 28 square meters nga bare unit nga 1 bedroom unit. So mao ni siya ang deliverable sa 1 bedroom bare unit 28 square meters. Ay naka-nice ani kay makabuot kag unsa imong i-tiles o usaon nimo pag decide sa imong partition o usaon nimo o sa imong partition. Ang naka-nice ani makabuot kag unsay tiles imong gamiton o pag sa imong partition. So karon mo tan-aw ta sa deliverable unit sa finished unit nga 1 bedroom 30 square meters. Ay. Mao ni siya ang deliverable unit sa 1 bedroom finished unit sa 30 square meters, 1 bedroom and 1 toilet and bath. Sulod ta. So kini siya, mao ni siya ang deliverable sa building B. So ang building B is finished unit na siya tanan. So nigsulod nimo na ang toilet. Kini siya, mao ni siya iyahang toilet and bath.
Mo siya. Mo ni iyahang under and overhead cabinet. Nana siya mga provision. So mo ni iyahang one bedroom. Mo siya ang one bedroom. Then mo sa ni siya ang iyahang balcony. So dako jud iyahang balcony. Mo ni siya. Iyahang balcony. Mo ni siya ang 30 square meters one bedroom unit. Kini siya, provision na siya para sa window type aircon. Sa wala pa nakakuha diri sa Royal Ocean Crest Mactan. Kuha na mo, mintas barato pa o long term pa ang iyahang equity. Nindot jud siya ang iyahang unit diri. Ay na mo pagduha-duha, kuha na mo, NPS na mo, punta ka lang ko sa 0915 510-6828 or sa 0933-8683994. So karon magtanaw na punta sa deliverable unit sa studio nga bare unit. Mo ni 28 square meters ni siya. Mo ni siya iyang studio. Ang kini siya lahi lang iyang size kay duol man siya sa elevator. So mo ni siya inisulod nimo. Mo ni iyang cabinet. Mo ni sa iyahang nadiri iyahang toilet. So kini mo ni siya ang size sa studio nga duol sa elevator. So mo ni iyahang toilet. Dako di ka iyahang toilet. So kuan ni siya mahugis og semi-finished kay na may tiles ang iyahang toilet. So ang iyang kuwang na gid ani is tiles lang gyud niya. Pwede sa ninyo partitionan. So mo ni ang studio unit nga deliverable bare unit. And now mo tan-aw nasadta sa deliverable sa bare unit sa 2 bedroom 60 square meters. So mao ni siya ang iyahang elevator. Duha ka elevator. Per floor, naara siya sa mga 17 units per floor. So 15 ni siya ka story, 15 floors, then 17 units per floor. Total units per building is 952 units. So mao ni siya ang 2 bedroom deliverable unit nga 60 square meters bare unit. So, mo nihang floor plan. Ang advantage lang aming bare unit is makabuot ka o kung sa'y nga tiles imong gamiton. So, mo ni siya. Mo ni ang 60 square meters na 2 bedroom bare unit. So, mo ni iyang built-in cabinet. Apil na siya. Nga na nasa sila yung mga provision, outlet. So, mo ni ang toilet and bath. So, mo ni siya. Mo ni ang door, diri. Mo ni siya ang iyahang toilet area. Mo ni iyahang bath area. So, mo ni iyahang door, diri sa pikas. So, duha siya ka door kung mag-CR. Para siya sa master's bedroom o diri sa living. So, mo ni siya ang iyahang balcony. Mo ni iyahang balcony sa 2 bedroom unit. Ako kay iyang balcony. Mo ni siya ang building B nga finished unit. All is finished unit. So, mo ni siya. So, guys, mo ni siya ang ato ang deliverable unit sa Royal Ocean Crest Mactan.
Kisa tuy nagunahuna mo invest diri sa Royal Ocean Cruise Mactan, unya wa mo kabalo ug unsaon, kontak lang ko para matabangan ta mo sa 0915-510-6828 or sa 0933-868-3994 or PM lang ko sa akong messenger, Josie Monterola. Thank you. Invest na mo and inquire now.